Nakasinati ka ba sa imong pagpangalagad o sa imong pagkakristohanon nga adunay panahon nga nawala ang imong kainit og joy og passion sa pagpangalagad sa Ginoo? So, kung naa ka niya nga sitwasyon karon, kining ato ang parable o sambingay sa Kristohanon, magtudlo kini kanimo kung unsa hinungdan nganong nawala ang imong kainit, nawala ang imong joy sa pagpangalagad sa Ginoo, dili ka ganahan nga mosimba, dili ka ganahan nga mamati sa pulong sa Ginoo, nawala ang imong passion sa devotional, nawala ang imong Bible reading ginabuhat. So, hopefully guys nga matapos nimo ni kay magtudlo po ni kanimo o kanako sa unahan kung unsa ang mga sikreto nga gisulti sa Biblia para mabalik ang imong kainit o ang passion nimo, ang joy sa pag-serve sa Ginoo kay muni ang gikinahanglan nato karong mga panahona. Inaani ang dagan sa mga istorya, usa kini ka istorya sa milyonaryo nga makililimos. Usa ka adlaw ni ana, dunay usa ka tawo nga nag-indusara, gipalibutan og daghang silingan. Kining maong tawo walay mahimo tungod kay walay pamilya, walay nitabang kaniya, walay mudawat og trabaho. So mi-decide siya nga sugod karong adlaw, matud pa niya sugod karong adlaw, magpakilimos na lamang gyud ko kay way mudawat nako og manarbaho ko. Mga-apply ko walay mudawat. So buhaton ko kini ang pagpakilimos. So nagpakilimos ning maong tawo. Kada adlaw moadto sa dito sa terminal sa train. Buntag mugikan sa alas 5, uli po sa alas 5 sa hapon. So kada adlaw pila ka tuig niyang ginihimo sa maong makilimos. Maura gyud na ang kinabuhi. Buntag alas 5 mugikan pagpakilimos diyang muuli og alas 5 sa hapon. Tungod kay gipalibutan man siya daghang silingan. Kini mga silingan naglikra mo. Yung mga silingan kabahuan ning ato ang palibot. Oy, disag dagway rong gikan rong baho kaayo. Sumutog ang mga silingan, gisubay nila, unya katud ay mong baho, didto di ay gikan sa panimalay sa makililimos. Busa kini mga silingan naghukog sila, yun sila nga atong adtuon ang balaya. Ug unsa may nga nabaho diha, unsa may mga nakaingon nganong baho magkain ng balaya. So giadtos mga silingan. Karon pag adtos mga silingan, nakita nila nga nagkalat ang mga basura, mga sinina, mga sapatos, mga sinilas, nagkalat dito sa tugkaran. Mga balago ni kapot na dito sa panimalay ug ila kining gilimpyuhan sa gawas ug sa sulod. Ug sadyang dito sa sulod nang limpyo sila, adunay sila daghan nakita kay nagkalat mga butang, nakakita silang daghan kay mga puntil sa kwarta. Daghan kay mga nagbulag-bulag nga mga sudlanan ug mga kwarta. Abot kadto sa makililimos. Karon gikwenta nila ang maong kwarta. Pagkwenta nila, nikabat kini og milyon kapin ang maong mga kwarta nga gibutang sa nagalaing-laing mga sudlanan. So karon ningon ang mga silingan, ato ning tudluan ning maong makililimos ug atong ingnon nga dili na siya magpakilimos kay para matagad niya ning iyang panimalay, para dili na ta manimaho. So gipaabot nila ni makililimos, tuod man naabot ni makililimos og giingnan nila nga, Brad, pwede ba Brad nga muundang nakagpagpakilimos para matagad nimo ng imong panimalay, baling pagkabahuan ng imong balay. Oy, niabot sa amo ang palibot kini mga silingan mong nianhimi nang limpyo mis imong balay, among gisilhigan, among gikuha ang mga balagon o hasta sa sulod among giari sa imong butang. Unya naami nakita Brad nga mga kwarta nga abot siguro ni nimo. Unya di na ka pwede nang di ka mo magpakilimos ug muundang nakas pagpakilimos tungod kay among nakwenta nga kapis milyon ang imuhang kwarta. So kining maong makililimos, wala na siyak, wala ra na tandog. Ug niyon ang makililimos nga, mao ba inyo dayang nakwenta? So niyon ang silingan, yes, among nakwenta ang imuhang abot bali ng daghana. So pwede na ka magtukod og bag-ong balay, isla nimo ni maghimo kang negosyo, undangan nimo ang pagpakilimos. So niingon ang maong makililimos, ayaw ko ninyo buti, dili ko muundang sa akong trabaho kay mao na ni akong naandan, mao na ni akong kinabuhi. So tuod man wala na minaw ang makililimos. Pagkaugma miadto gihapon siya alas 5 nagpakilimos gihapon. Nasyak ni mga silingan kung ano inana ang senaryo. Gipangutanan nila gyud pagbalik, ngano man Brad nga di man gyud nimo undangan. Niingon ang makililimos sa last nga pagkasulti niyon ang makililimos, abi ninyo nganong di ko muundang niini tungod kay pila na katuig nahabit nako ni
o dinhi ko nalipay. Dinhi ko nalipay sa akong ginabuhat. Busa di na ako undangon ning akong gibuhat kay dinhi ko nalipay. So guys, di nilang takutob sa ato ang sambingay sa atong istorya karon. Ang lesson nga itong makuha nini, pinakaunang lesson nga itong makuha nini, nga kadtong maong tao, makuha na itong lesson, nga tungod kay nahabit niya, mao di ay nga nagmalipayon siya. Tungod kay kanunay, mao siya nga nalipay. Iyon usab ni ana sa itong pagpangalagad. Kung kanunay di ay ta, nga magtagad sa atong pagpangalagad, dili gyud mawala ang atong kalipay. Usas mga hinungdan nga nganong wala tay kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay dili ta kanunay nga nagsimba, dili ta kanunay nga nagpasa, dili ta kanunay nga nagampo, dili ta kanunay nga nagmati sa pulong sa Ginoo. Usa na sinungdan kung nganong wala kay kalipay. Matud pa sa Philippians 4:4 nga pagkalipay kamo diha sa Ginoo. Pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pagkalipay kamo. Adunay word yang ginaingon nga pagkalipay kamo kanunay. Okay? So unsaon pa nato nga malipayon ta kanunay? Makanunayon pud nato ang ato ang habit sa pagbasa, sa pagampo, sa pagsimba, pagpamati sa pulong sa Ginoo, pag-worship sa Ginoo, pag-awit og mga Kristohanon. Kung kanunay nato nang ginabuhat, for sure, nahimo kang malipayon. Mabalik ang imong kainit, ang passion, ang kalig-on, ang kadasig. Mao nay sikreto nga ginaisgutan sa Biblia, guys. Ug kana makita matud pa sa Lucas 12:34, Luke chapter 12 verse 34, nga kung hain gani ang imong bandi, atua usab didto ang imong kasing-kasing. Okay? Ngano man tong maong tao o makilimos nga tua man gyud sa didto. Nganong ang iyahag yung dili man siya makabiya, nga milyonaryo naman siya. Pwede man siya magpatukod og balay og mangnegosyo. Pero ngano man gyud nga di man niya mabiyaan tungod kay ang iyang kasing-kasing nahimo ng bahandi niya didto. No? Subo mga magpalandungon nga wa siya muundang, nagpakilimos siya. Pero ang lesson nga itong gikuha nina is kanunay niya. Busa kay kanunay niyang ginahimo, mo nga nahimo niyang bahandi. Giklaro ni Jesus nga kung asa gani ang inyong bahandi, ato usab didto ang imong kasing-kasing. Okay? O kana nga mahimo nimong bahandi ang pag-alagad sa Ginoo. Mahimo nimong passion o mahimong atua didto imong kasing-kasing sa Pangginoo kung gihimo nimo ning bahandi sa imong kinabuhi. Sa unsang paagi nga himo na to, mahimo na tong bahandi ang pagpangalagad, ang passion sa pagserve sa Ginoo. Kana kung kanunay nimo nang ginabuhat. Sama sa usa ka trabaho buluhaton. Kung wa ka maanad, so, di jud ka komportable, di jud ka malipayon kung wa ka maanad sa mong trabaho. Pero was gani nga naanad ka, ikalipay na nimo. Passion na nimo tungod kay haniti ka na, naanad ka na. Inahanap mo sa atong pag-alagad sa Ginoo. Muna nga daghan kay Kristohanon karon nga dili malipayon tungod kay dili consistent ang ilang pagsimba. Dili consistent ang ilang pagpangalagad. Okay? Para matagamtaman nimo ang kainit, ang passion, ang kalipay sa pagpangalagad, dapat kanunay nimong pagabuhaton kini. Kay kung kanunay ni, mahimo ng bahandi, ang imong kasing-kasing nakasit up na diha sa maong pagpangalagad, then yun sa diha, kung asa gani yung bahandi at tuosam dito ang iyong kasing-kasing. Grabe guys, inani ang sikreto di ay para mabalik ang atong kainit o ang passion. Muna. So, di nilang takutob sa ato ang storya karon. O kung na-bless ka guys, paki-comment lang sa atong comment section. And kung bago pa ka nga channel guys, be sure nga nakasubscribe ka para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Ug daghan na putang mga istorya guys. Pakibisita lang sa atong mga video, nagkalahila itong mga topic. Unya guys, pwede po kang mutan-aw niini nga video, daghan po kang makatunan. And just click directly. Imura ni i-click direkta, muplira kini. Guys, kita-kita na buta sa next video. Hopefully, ma-share nimo ni guys sa imuhang mga kaubang Kristohanon. God bless and glory to God.